presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kini ka po inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa partner Randy Tayad, bang kumusta kaninyong tanan? O sa tanang mga iksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyaman Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, nga ito magtatampo karon, pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Vilma. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kagalaan nga tumang tatampo si Vilma. Kini akong problema, bahin ni sa akong crush nga si Pawix nga may pagkabungol. Aron ini ko masabtan no, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Anayat, si Vilma. Mamauwi na ta. Nahuman ang contest oy, ang awit ng tanghalan sa barangay edition. Unya na, Jigger. Ayaw lagi na ibundak ako nga, oy da. Kaya mo islag akong ikal ana. Basta gabi, na gani, gisan ako. Ayaw nang jigger kay matong kayo na nga. Maldito. Okay, pero unya na tamulakaw. Why man? Na ba may last contestant? Kinsa? Si Pawix, ang akong crushie. Ay! Mabuwa ko ba yun? And now, sugat na ito sa masibag pakpak. The last but not the least, contestant number 10, Pawix Cosa. Sa iyong awit kinaguluhan sa Pangandoy lang. Pidjing Pawix! Pidjing Pawix! Palihog, kuhita, pahibawa nga, iyan palihog. O, Pidjing na sa likod ng stage. Palihog lang, si Pawix. Hala, wakad mo. Naay, natisngi lang. Nagbarog na skillet sa stage. Pawix, imo na, oy! Pidjing Pawix, Pawix! imo na! Pawix, imo na taon, no? Na, ikuhit ang bungol. Hala, Naipadung na siya sa stage. ano stage sa Hala, uy, wa siguro mapabor sa pikas dunggan niya. Ang bungol tingali. Bungol ba ng pikas dunggan niya, good? Hello, ninyong tanan. Labi na sa akong mga fans, ha? Diba, labi na ginifilm mga akong friend nga dato kayo. Dato ilang pamilya. Wapa pa yun. Ako nidedicate ni mo ang akong kanta, Vilma. Hala kaya, ididikiti mo yung kanta. Ay, kikilig ko ba yun? Kaya akong awin yung naguluhan sa Pangandoy lang. Ni Ana, kung awit nga naguluhan sa Pangandoy lang, Maestro Peter Dios, palihog sa pagtugtog sa imong gitara. Sa Pangandoy lang. Uy, soon to be boyfriend sa akong jumiga na si Vilma. Hi, Pawix! Hi! Vilma, my love. Ay, my love! The
Dako kay ko crush ining Pawiks. Gani, bisan og di pa mi uyab, feeling na ko uyab na ko niya. Kiligon ko, ilabi nagbukanta na siya. Unya, Kinsa maghaab na laog karong tabiyula ni atong programang Tawag ng Tanghalan Barangay Edition. Ay, tagalan nyo. Kung unsa ang contestant ang champion karong tabiyula. Number 10. Contestant number... Number... Kinsa, Sir Bagis, kinsa. Number 10! Kay ako ang nakadaog, Abel. Nga, invite kong tamong duha sa pagpanghaon sa syudad. Kuyog atong tagiya sa Bangisinaw dishwashing liquid. Katong MC ba? si Ricky. Si Ricky. Kuya Ricky Ay, Bangisinaw. ganahan ko, ana. Sige. Unsa man? Unsay kanahan? Ganahan ko, ana. Unsay kanahan, ha? Dili ganahan siya, Pawiks. Bida sa no, stylahin nun. Unsay sa amin naman sa daing nun, ha? Ay, Ginoo. Vilma, unsay sa amin? Ito na, nagsugod ng krimen. Unsa man? Ha? Wala sa mapapulsipikas doon kan. Kamo pagsulti mo, Vilma, ibundak na bagyong ako nga jigger na. Unsa man, Vilma? Ha? O yun ba mo nga mga tuta syudad? Ha? Mga unta ba? Unsa man? Mo yun. Unsay buyugon? Ingon ko, uyon ko. Ako? Buyugon? Aw hinoon. Pero dili away akong gusto, ha? Dili away akong toyo. Para imo lang kung himong buyugon. Vilma, kamu na lang lakaw. Vilma, kamu na lang. Nga naman siya sa. Nada. Gusto lang ba Pawiks ang inyong sakyan? Ubilrudid na tao, dakpan ta. Ay, bitaw sad no. Sige, bayin ninyong duha, oy, da. Ay, ato na ka? Alo? Asa to siya? Kita na lang ko ni mulakaw kay mo-overload man tas imong motor. Moto na ako? Dili motor! Di lagi poto, moto lagi. Ansa? Moto na ako. Try until you die. Nindot to? Kabantay ka na? Nindot. Kasi kisay episode. Ha? Natuli na ko, Vilma. Tuli na ko. Walker Mercy. Waki mercy. Ingon anak kabungol ni si Pawiks, usahay makatunong, usahay dili. Pero love lagi nako ning tawhana, moto nga giubanan nako siya sa syudad. Unya, wow, kanindot ining restaurant kay mong gidad-an ako. Class kay Pawiks. Cash good, cash. Di man utang nini, cash man. Mauwa po ta mong utang nini. Hello, class, ang ganda kong giingon good. Ambot sa di mo, uy. Di ko, but-buton, uy. Ha? Nagsulti ko sa tinuod. Sige na lang. Ay. Nagpadong din ay. Ang waiter. Sir, ma'am, may I know what is your order? Say older, ha? Parehas naman may edad taon. Kababata, biyanin ako older ko taon. Order ko, no! Ayun. Order! Usgay imong tingog, Vilma. Kaya di ko bungol. Order lagi. Aka na. May kinakatunong ka. Bida, ay pangamong niya, Vilma, oy. Bida, kita na may idara. Salbakuta. Mao ni siyang lisod sabton usahay, ang di kasabot, magbagot-bot, ang nakasabot, mo nalay mo sabot. Diya sa tuhigayon nga ingon ini ang nahitabo sa liga sa basketball. Unya, I was shooting the ball and... Di mo magkailos mo na. Pawis mo na kinahanglan nga magkaitsag yung kong tres. Champion mo. Labaw na silang duha. Teacher, 10 seconds. Isa! Tres! Ang oras pa, Wix! 3 segundos na lang! Bakante ko. Wait akong tres. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, Ah, 2, bahala na po! ang lapang nga pumula pawis. Di pa ka ni Phil makapula. Ay, napildi noon da. Napildi. Ano ba magkabuinsahi ko buinsahi, Pawis? Lagi, ingon ka pasahi. Ha? Pildi noon. Igitik, ate. Ay, kasakit sa bola. Paita lagi aning kabungol ining Pawiks. Moto hinungdan nga wa sila ma-champion ug napildi sila. Pero kay lagi special sa sakong dughan, ako na lang gisabot. Unya dahi kayo nga namisita siya, mauni ang nahitabo. Mao ba? Kinsa na? Si Pawex ay mamisita ko no siya nimo. Oh. Pawiks. Hi, Vilma. Hello. Oh, sige. Biyan daw na kamuha kaya timanong ko pa ang ako mga tanom. Sige pa. Maniho mo diha. Tinuod, Pawiks. Mamisita ka na ako? Anong mista mo ko nga? May pista din eh. Mamista Pagkali kayong pista. Pista. So good na sad ni siya sa iyang sakit. Paano lang umuligo-ligo pa, Vilma? Aron, taas tagagi ba? Sultihan di ka sa kong tuyo ni mo. Ha? I love you, Vilma. Ikaw ang gusto mahimo kong inahan sa akong mga anak. Gustong magpakasal tayo ta. Dawarto ni mo akong gugma. Mura magkilat. Naibaw kong musupak imong ginikanan kay dato kayo niya pobre ko. Sa pangandoy lang ang atong gugma. Pero kung mo yun ka, dadon ka sa mo. Yes! Oh, Pawiks! Yes! Yes! Tuod man, nag-ipon gid mis ilang panimay, akong gisupak ang akong ginikanan. Kay lagi, love man kay nako siya. Unya, Dali day. Dayon rin sa mo. oh, Pawiks. Ma! Manas, Vilma, ma! Niya na di mo. Hindi ato sa mo, ma, ha? Kaya mapalit pa ko tawag. Mas-snack na to. Ay, abi ni mo, Vilma. Pans kay ko anang imong pangan kani ato. Pero diyang nakabana ka og politikong grabe ka kurap. Oy, kurap. Lahi man to nga, Vilma. Ma. Gani. Oo, bitaw. Oy, Vilma. Salamat taon ha nga kidaginot ko din mo taong akong anak. Nga Maya. Dito nabayot imong anak, ma'am. Uy, bungol hinuon. Lagi, Mayang bungol. Kita mo nagungol, ma. Mayro. Wa na. Sige, Vilma, kanang musod ako sa kong kwarto. Agwan talag istorya ng akong anak. Oo, sige. Bel, Kita kusina na. Andaw ng snack dito. Sige, Pawiks. Sige. Kaul makag sinugbang isuter? Sige. Karaan. Halos lagas ilong, be. Waki mercy. Sunod si Mana ng among kasal ni Pawiks. Bisan tuod og supak ang akong ginikanan, pero gituman ko gid ang gipaninggit sa kondugan. Balag pobre, basta loving lang. Dahil, Vilma, sabi na yung ibuhat kaya. Ay, nag-ayok kini ako sapatos para sa tong kasal, Pawiks. Ang tanawa, ni nga naman. Papilitan ko ni rugby. Sigurado ka? Lagi, naman ka mo'y rugby. Papilit mo na sa tapatos taon. Lain ka, no? Pagkuha na lang ko dito rugby ko, kay gamiton ako niya akong sapatos. Kuhaan na ba? Di bahala ka. Basta lain yung tanang ng taon. Kay pilit to sapatos. Nga, asal pag yun nato simbahan, di ba? Naunsa man ka, uy. Ano lang gud pagyaw-yaw gud. Bahala ka. Ano raw? Ano gusto ni mo? Ang taraw. Barbie lagi na! Usay Barbie? Rugby! Usay rugby? Barbie, mo kipagita ka niya? Hala, iyon ko rugby! Barbie lagi! Hala, oy! Rugby! Barbie mong gingon, Barbie! Sige, Barbie! Rugby lagi.
Awara. Ay, kakapoy ni mo katawanan. Kay, karaan, katawanan, way lami! Undangon tali, kikapoy na ko ni mo, kawis, kikapoy na ko ni mo! Waki mercy! Grabe ka bungol ini Pawix, uy. Muna akong problema niya. Hapit na ba among kasal? Pero murag dili pa mo abot ang among kasal, mamatay na ko sa konsumisyon ini niya. Unsa man og kamoy pasultihon mo padayon ko? Vilma. Hello, Ate Brad! May adlaw! Good morning na to tanan, Lord. Thank you, Mga Lord. adlaw sa tanan. Lord. Mamiri salamat sa mga pagampo. Sa tanan na itong mga kaisunan. Labing lugyod sa ako na amigo nga si Bay Jim. Basta, ako, kalimot ko sa, ako yung sakya-taksi. Fans kayo na to siya, Ate Pres, taga Dipulog siya. Salamat. Salamat. Ako lang kuha ko cellphone kaya di ato. Ate Chichen! Yes, Kuya Alan! Samtang nakalimot ka, ako di makalimot pagpasalamat sa mga mama nga perming ni palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata. Unya, gawas anak sa mga dagko ha. Don Pepe Dark Chocolate Money, imno ni Father Don Sedilio diha sa Talamban. Usa sa among mga pari diha. Unya, ugom-ugom sa mo sa Diamond Yema o BM Special. Unya, palit mo kay Tasty. Palit mo sa Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay na ra, atong pasalamatan akong amigo nga driver's taxi taon nga mo gisakyan taon mo para pablitihan ni mura kong tigili di pablitihon from Kalubi sa Buanga del Norte si Jim Buratso. Musta ka na by Jim Buratso sa imong pamilya sa iya mga idikanan ng musta si Jim Buratso ninyo din ha. Nya salamat kayo ninyong tanan ha. Nya labi na gyud ni Japagyo usa na mamuhatay ni siya kuandong kanang matika. Okay, o nyara dong ha. Kadiyot ha. Mamuhatay ni siya mantika taon. Mantika? Ha, ako amigo po. Iuna lang na mo be. Okay, itong pasalamatan ang Sanusi sa kanang sitio Sanusi 2, no? Sa Pandakan Pinamungan, si Rostom Salado, Christy Alpizzi, Kirin Mi, Banas, og si Percy Sidirupa, og ni Attorney Milani Tukib, og ni Jis Tukib. Aha, salamat kayo. Salamat kayo dia. Unya sa ato pong amigo po si Abay Alcris Mutabi nga mo ni siya namuhatay og mantika nga barato ra kaya ng mantika. Nakita namin ani dito sa may southeastern dapit na siya mga espesyal nga mantika kanang mantika sa uhipan pero na iyang baligya mga mantika sa baboy niya Ate Pres, mantika sa baboy, mantika sa coconut oil nya dahil Mantika sa uhipan. Kauhipan. na siya Naday mantika ang uhipan? mantika sa uhipan, mantika sa kanang usa na Tambayawan. ang agmay kayo Ate Pres ba bunhok kasi ana mantika sa bunhok og kanang puti nga uhipan na puti nga tanga na siya ay nana Ate Pres. Dinalan kong palit ito eh. Kumidyante mo sa taon ni akong amigo taon. Na-special ko nun ninyo Ate Pres, Alcres. Si Bay Alcres. Thank you kay ni mo diha, Bay Alcres. Salamat kayo. Nga sa tanang mga tao po ni Kapitan June Ramos, nagbuhat sa Miguel Foliar Fertilizer. Salamat kay ni mo diha, Kap. Nga sa mga tao ni Deshen Pipito nga nagtrabaho sa Bromwich PH nga iyang gipainom pod og kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix. Salamat kay ninyong tanan. Unya ka mga bata, atong imnon ha, Don Pepe Tablia gina. Mao na yan the best ka dito imnon. Padung ta eskwelahan niya. OBM may special og Diamond Year may special. O gumugumon nato niya Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch. Baon-baon kita na. O niya sa mga tao ni Kuya ni Pipito, Basta Toledo, Kuya ni Pipito, Dodong GR Pipito, og ingon man ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Arao, Lister Daan, og si Konsyal Francis Espares, Konsyal Lister Daan nga anak ni Noy Tiban. Thank you kayo ninyo tanan. Ma'am Pres. Okay, ogaw ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar,
Ingon man ka ng bukol-bukol nato sa atong kalawasan, ato ng imnanog sa panyawan, herbal capsule, kada adlaw, katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, wala ka makaon sa imong pamahaw, inom danog sa kakapsula sa set panyawan, herbal capsule. Idig pa di uto ni mo, maughapon, usa gihapon ka kapsula sa set panyawan, herbal capsule, imong imnon, una ka makaon sa imong paniudto. Mausat sa imong pagpanihapon niya, inom na sa daan ko sa kakapsula sa said paniyawan herbal capsule. Ug alang na to na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlok. Tungod kay doon na makatambal anang atong kidney o UTI, kinimaw ang pugon herbal capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI. Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Sa tanan po na itong mga igsunan nga migamit sa atong number 1 haplas nga tinuon buwagtang sa ato ang panuhot, pamaul, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul sa kabataan, kadang atong kuto nga mga daghan kay mumbitay sa atong buhok, kagid-kagid na to, unya ilikay, pagyunta sa dinggi, kung manghaplas ta sa to ang number 1 nga haplas ang said liniment oil, nga tinuon mo tabang na to, pero sabotan, harda palit sa butika, di ba din? Inood na sa butika kita makapalit, pero naagi Facebook page ang Seed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangin tayo pang Panyawan Herbal, unya makita lang tayo ng produkto dito sa Seed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kaya natas kabukiran ng puyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang, ihatod pa sa inyo. Bam! Good morning! Alam ka mo din na Glorita Baro. Kahit nakatuig na wag ko kapagkita, Glorita Baro. Ingon na nga ato ang mga followers sa Facebook nga ipatawag ka, ingon si Lene Baro. Ingon man nga ato ang mga followers sa tawag nga sunod sa ato matulom ng bisan sa social media. Ati Sana All Lingaton, likes Quano, Marilyn Gumunit, o Angel Sanchez, Kingdom of Saudi Arabia. Thank you ma'am sa pag-follow ninyo. Ayaw ka makalimot ha sa inyong pagpangaligo. Di ang atong sabon sa Celebrity Kotik Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Inigamit yung alimahong sabon, inipanabon na ito ng pangaligo, magpabilin kitang batanon. Younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Tarawa ko na sa amin, wa ba murag itom-itom mga imong naong, imong panit, wa ba mag-uga, dry skin, ano na sa kini natural moisturizer. Celebrity Kotik Beauty Soap. Punta na naman sa butika para original lang imong mapalit, ha? Lias yung kilid, wa ba'y nakabutang tatak Seed Marketing. Thank you. Okay, salamat kay Bam. Ang tanan itong kaigsunan, salamat yung kay ninyo, ha? Salamat ninyo sa paggamit sa ato ang number 1 nga mo flash out sa mga toxin sa ato ang kalawasan, ang ato ang G-Detox Plus Herbal Capsule kay usa kini gyud katinuon nga mutabang nato. Natural mo guni siya nga detoxifier. Natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga may makapaligon sa atong vital organs. So nya ang tangtangon gyud ani nga ng mga major nga mga sakit nga mo'y gida sa toxin kay ang toxin grabe kay na mudaot sa ato ang kalawasan. Kabero photos nato sa ato ang blood cells may daoto do na nya importante mo nato blood cells kay maom na tigatod sa oxygen nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Ini kadawat na mo sticky ug malapot ang atong dugo mao na nga masakit ang mga major nga mga sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, unya constipated ka og ingon man kini atong kidney problem. Mao nang inom gyud kag G-Detox. Usar gyud ka kapsula ha. Maintenance mura lang maintenance nato. Usa ka oras sa di pa kabaon pero duna na kay balatian. Katulog yung kay nung buntag unto hapon o sa kauras sa di pa kamukaon. Imna na itong walungan to sa 12 kabasong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining mutagtag sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender karong adlaw. Ang sender na to si Inday Vilma. Velma. Ang problema ning Inday Vilma, Ate Pres, kay kaniyang
na uyab-uyab na puyo niya bungol man. Bungol kayo. Yeah. Nakadungog. Pero mura matod pang Vilma ingon siya ki. Mo ano siya ki. Ki na kuno. Ya, katong tidibil yatag. Ya, iya problema. Problema niya. Nga kada Di kadungog. di kadung. Sila niya, dili mo dayon ba tiya kay kapit nilang kasal tingali mo matay sa consumption bag mag. Ay. Di Ano yung pangutanan niya? Kung mo dayon ba sa papakasal? Oh. Na, niya. Ang kuyaw na ana tapos dawat no ba si Vilma nga mahimo ni mong asawa. Niya lang Kunya ito ang ba? dungog sa iyang bana nga si Pawis sa usay kigwa. Lain niya itong bag, no? Usay kigwa pre, usay kigwa. Ay lang sa pakasal, oy. Limpi na sa... Ako ni Ate Preso, ako pa rin anak si Vilma. Ay, kasala na. Dahil, malibog ka na. Bisang in love kay ka ana. Ay, tinoon mo yun, ma-in love yung tao. Pero, o ginaana nga klase, lilisay ko, ipatambali sana para matarong ang inyong pagpuyo. Na in love yung ka. Dato mo na si Vilma, Ate Pres. Dagdan mo sa kwarta. Hangyoon niya. Ang kanang bungol, di ba hearing aid? O, hearing aid. Mahal na bang hearing aid? Mahal, mga stinta, Ate Pres. Na, mo, Stinta, na ako cinta. ni mga, kuana na, nasa ko na grado anang hearing aid. Di ba? Mo fit ni mo sa imong di kuan. ba? Oh, mura Logrado ginana. siya, Ang kada mga lokal ramo ng 20 kape na Oh, tipres mga para dili, mga special mga stinta o cinta mo ginana siguro. Palitin lang na si mama day dato Dito? mga Vilma. Papalitin Oh, lang na ipasukod lang na dito. Tadaaw na nimo sa iinti. Mao na mo tan-aw ana. Patauri lang na. Bam, usabi mo ka. Sa ka-promoter, magpabungol-bungol. Ano man? Nag-contact siya para sa usa ka show. Ah. Karon naman performer, walay tarong panihapon, wa sa tagaigplete. Akong gisukmatan. Siya, successful ang mong show, nindot ang mong show. Pag yun akong, wan po rin mo tagaigplete. Imam ko nang ipamiyaan. Saka, umano ko madakong hearing. Sa hearing aid, sa mag-iingon. Nagpabungol-bungol. Dui? Karon, arita sa paambit na to, kadit sa Juan 5, verse 14. Human kini mahitabo, hitagbuan ni Jesus ang tao dito sa templo ug mingon si Jesus kaniya, tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Tiknot gulyat ha? Tiknot. Naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Mingo ka to, bam, tiknot. Nya si Pawis si Musultian, si kunot. Ang kaniyang mong gibasa, basta mo tana mo nga, wa maghisgot sa sugilanon nga makasasala ni si Bungol. O nga nung ingom kog, nga nung gibasa na ko ayaw na pagpakasala. Kalimang God, o sahay gulyat, doon naman biggingon sa pari nga gitawag og external consequence. Dama ba? Kana ko ng external consequence, adto na mo refer sa family tree. Pananglitan ko nung imo mga katigwangan nakasaog na kalapas sa balaod sa Dios mahiagom sa tungo. Ang mga apo, mga anak sa anak mao kuno mahiagom masakiton ba, abnormal ba, kay mukuan mo kuno mo takot-takot pa man ako na dito sa ubos. Bisa ka ni ko mabayot ka nang matumboy. Anak ko na external consequence. Di ba ba? May pong. So kaling akong ibasa, wa magpasabot nga makasasala ni si Bungol Pawex. Ibaw ba sa iyang mga katigwangan noon sa apan? O ari ka sa, may paggaing nun, medical term, medical explanation, sakto tugingon ni Gulyat o ni Ate Pres nga, mo provide or mag-avail siya o hearing aid. Ay, kadyot kay kangon ka ba ma? Sa atong pag-record karon ba si Mami Bibi di ay tao na ato iskuta. Oo. Ni panaw karon sa atong pag-record si Mami Bibi Parida Salgado. Ganyan kadlawon. 3 o'clock man siguro? No, nya. 2 Pagkatili mo ka po sa ospital si Cel Marica, kanang wala na siya mo storya. Mana? Di naman, injubit pa siya. Ha? Injubit ba? Kanang ibatangan bag tubo.
Incubate? Imong kanon sa iyong dunggan. Murag bata. Di ba incubate? Incubate. Intyo? Incubate. Dili incubate kay para man sa... Incubate para mas bata. Parang naspiso ni Nani. Incubate? Parang naspiso ni Nani nga baro nga bubukid Pero siya. makadungog siya? Ay mong istoryahan, mabukay ang mata. Mo balik og piyong. So, nilakaw siya kaganyang alas 3 kadlaw, alas 2 kadlaw. Wa sa malakaw. Ma'am, di na naman siya katrin. Glisong Di ba, nilakaw bang iyang kahag? Kaya kami na buhay. Gahapon sa alas 3, namatay sa to kung kaubang si John Birungan. Oh, kuduloy sa John Birungan taon. Oy, si... Ako na siyang uyuan. Ah, di ba? Dagan ron nga matay at ipresa. Siya namatay. John Birungan, si Boy Karen. Oh, namatay po. John Birungan, Boy Karen, si Mami Baby. Tulo sila. Tulo sila. Apa tayo isa? Atong miyaging adon na Namatay, Jun. Nala, sige dagan. Nala, sige. Ang ako Sige ba? eksaktong gingo natin, Prince, kung niguliat ka mo provide o mag-avail og hearing aid. Apan, kung ari ka sa spiritual aspect, way ko muna lang yun sa pagtawag sa atong Ginoo. Kay matong pa niya dire, tanawa na ayo ka na. Oh, kay kini ko nung magpatambal Ginoong Hesus, walay resita, walay injection, pulong ra na ayo ka na. Pero katong lalaki nga ni ato sa inyo ha, ni unsa man ka? Oh, Galagot ko! Ni anak ka, oh man na. Galagot ko! Nga naman? Galagot ko, Gulya. Ano lagi? Iha ko nung kuriya, kako ko nung nakadaot niya. Oo. Ano? Manawag ito, Gulya makbuklaki akong gawin. Dili, talutong na ito. Waman madaot ang linggo. Waman naman natin talaman doon. Kula ko ang puzzle, Tihan.